Kalimang tulong katuig sa kasaysayan. Laputi Arnis de Abanico, padayon sa kalampusan. Sa unang lihok, sa kamot o til, dito nagsugod ang among dalan. Disiplina, respeto, ug kaisog sa kasing-kasing, gipanday sa dugo, singot ug paningkamot sa tanan. Gikan sa karaang panahon, hangtod karon nga henerasyon, ang alis buhi, ang espiritu ligon. Sa matag hampag, kultura'y gipadayag karon. Mga maestro nga naggiya, mga grandmaster nga nagpanunod, sa ilang kaalam ug sakripisyo, kami karon nagbarug nga mapasalamaton. La Punte, Arnis de Abanico, kalimang tulong katuig nga dungo, ug darto sa tanang maestro, grandmaster ug mandirigma. Kini among handog usa ka saludo. La Punte, pamilya sa kusog ug respeto, sa matag henerasyon kami magpadayon. Diri katuig ug mosunod pa, Arnis sa kasing-kasing, hiligod mapalong. Sa ensayo nga walay kapoy, sa kompetisyon ug tinuod nga kinabuhi, gitudlo na mo ang pagpakig-away nga matarong, ug ang pagdaog nga mapainubsanon ug limpyo. Batan-on ug tigulang nagkahiusa, usa ka pamilya sa usa ka dalan. Ang abanikong lihok nagpasabot, Kaalam nga gipasa, dili gyud mawala. Sa matag kamot nga nagtudlo, sa matag pulong nga nagdasig, ang laputi nagpadayon. tungod sa mga lider nga tinud ug matinud-anon. La Punte, Arnis de Abanico, kalimang tulong katuig nga dunggo, ug karbo sa tanang maestro, grandmaster ug mandirigma. Kini among handog usa ka saludo. La Punte, pamilya sa kusog ug respeto, sa matag henerasyon kami magpadayon. 23 katuig ug mosunod pa, Arnis sa kasing-kasing, dili gud mapalong. Hey, ito sa ka, hey, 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 usay dala, disiplina.